ug San Antonio. Thanksgiving offering to the Blessed Trinity, Most Sacred Heart of Jesus, and His precious body and blood given to us for our salvation, to all praise, religious and all clergy, that they may be always faithful in their devocation, for healing of family tree, for conversion and forgiveness of all sinners, for reconciliation of all God's children, for the souls of all my departed loved ones, and for all souls in purgatory, for world peace. Karong adlaw mao ang solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang lawas ug dugo ni Kristo nagtagbaw sa atong gutom ug uhaw sa buhing Ginoo. Ang balaan Eucharistia, ang tinubdan ug pungkay sa atong kinabuhing Kristohanon, naghiusa kanatong tanan ingon nga usa ka katilingbang nagsimba sa Ginoo. Diha sa balaang sakripisyo sa misa, si Jesus naghatag sa iyang kaugalingon ug ingon man mao ang buhing pan nga nakighiusa kanato, naghulip sa kahawang sa atong mga kasing-kasing ug kalag, usa ka butang nga ang kalibutan dili makahatag. Dugang halad, pasalamat sa mga grasya na dawat, Papa Jesus Christ, Mama Mary, and Divine Mercy. Palihog manindog alang sa santos nga misa.
Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon. Karon atong gisaulog ang solemnidad sa Corpus Christi, kundi gitudluan kita nga ang pan ug ang bino nga ginadawat nato panahon sa Santos nga Misa tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios papanaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Jesus, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhi nining katingalahang sakramento, itugot na nga muyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari uban samahan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog lingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga makabsan og pagkaon. Unya gihatagan kamo niyag mana. Pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni atong hilabihan, kadako og makalilisang nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantiles aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo Jerusalem, daiga ang Ginoo Jerusalem. Daiga ang Ginoo Jerusalem, daiga ang Daiga ang Ginoo Jerusalem, daiga ang imong Dios o Sion, kay
kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nason. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Pinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo? Inig-inom nato gikan niining kupa? Ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo, inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usal lamang kapan, kitang tanan bisan daghan, usal lamang kalawas. Kay nakigambit man kita sa usal lamang kapan, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao nga akong unod aron mabuhi ang kalibutan."
nakahaling kini ug mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man nining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Tultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya na nga matay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog mong lingkod. Mga igsoon ni Kristo sa makausap pa, maayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon, usa sa mga trabaho gyud namong mga pari, mao gyud ning mukasal, diba? Masigi gyud may kasal ba? Unya karon nga mga nabantayan nako, ang kasal karon nauso na nga mokuha og coordinator, no? Murag so far ako kakasal nga way coordinator, kasagaran kasal nga akong na officiatan, na agyoy mga coordinator. Unya kaning mga coordinator, na sila mga char-char nga ipapunuan ang ilahang kuan, no? Kay aron siguro pod makuan ba? No, po dahil kliyente ba, no? Kasi mga char-char, no? Muna nga nagkasal ko. Nya karon, pagkasal ako, ingatong coordinator nga the ring symbolizes love. Ano ba? Oh, the veil, the veil symbolizes protection, no? The array, itong aras, symbolizes God's blessings. Og daghan pa, itong mga kandila, apis itong mga puspuro adto, no? Ambot na lang. Pero kay buong mga igsuon, pagpangalawat na dapit, misulti ang coordinator nga the bread and wine symbolizes the body and blood of Christ. Again, sulti sa coordinator ha? The bread and wine symbolizes the body and blood of Christ. Ni bagting akong dunggan. Karon mangutana ko ninyo kay mga Katoliko matang tanan na dinhi. Sakto ang gisulti sa coordinator dili. Murag wild, murag galibog parang uban. Again, sakto ang giingon sa coordinator dili. Okay. Sakto mo nga dili siya sakto, no? Sayop yun iyang gisulti, no? Ngano man kay gitudloan ta, klaro kay sa tong katekismo, kitang mga Katoliko nga ang pan ug ang bino nga atong dawaton matag misa tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Dili ni siya simbolo, no? Dili ni siya simbolo, tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Kanusa man na mahitabo? Sa misa, kung nakabantay mo, di ba mangluhod mo? Kanang panahon na mo nagitawag na tog consecration. Kung ang consecration, mangluhod mo ana, anha mahitabo kinigitawag na tog transubstantiation. Again, transubstantiation, no? Maglisod to i-pronounce pero moro yun yung pinakayanong explanation, no? Kay wali man ni siya. Kaning panahon na, ang pan, lingin mo dyan ang pan, no? Ang bino, di na siya mausab ang ihang panagway, iyang color, iyang lasa. Ang pan, crispy-crispy, na iban, lata-lata pod, no? Ang kuan pod, ang lingin gihapon na siya. Panahon sa transubstantiation, di na siya mausob ang iyang reality, na iyang accidents. No? Di mausob ang iyang, no? Di mausob iyang pagkabino, gahi gihapon si ang bino, liquid gihapon, tamis-tamis, nga naay sipa gamay, kinaman na alcohol, ano, gamay. Di mausob na siya. Pero, ang nausob niya, kaning gitawag na tog essence, or nausob substance, ang iyang reality, nahimo na siyang lawas, tinuod nga lawas, ug dugo ni Kristo. Father, murag lisod sabton, no? Lisod yun siya sabton. Kaya nga naman, mo bitaw nang inaghuman na mugbayaw, saka sa usiyas, no? Nasaka sa bino, sa chalice. Unsa may isulti na mo, inaghuman ana? Ini ang misteryo sa pagtuo.
Misteryo ni siya sa pagtuo. Amen? Amen. Kay karon mga igsuon, sa kadaghan nga pwede natong dawaton, nganong pan man atong dawaton, nganong ang ustiya pan man atong dawaton, no? Kung ako pa ato ice cream jud, na dili man ako si Jesus, no? Pan man. Dis man nagikan, gama-gama ba na namo mga pari? Gama-gama ba na sa simbahan? Dili. Si Jesus mismo nagsulti ana. Akong basahon ang giingon sa gospel ha. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayod mamatay. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Again, gikan na ni Jesus. Wala miingon si Jesus nga symbol, no? Wala miingon si Jesus nga simbolo. Kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Amen? Amen. Nakaroon mga isuon kay Kristo, nay mga panahon bitaw nga kanaang nay mga tao nga usahay nagpangalawat, di nila ikalawat dayon si Jesus ba? Uban aning mga tao, labi na itong mga tagalungsod, magbili sila katunga, nagpangalawat sila. Ngano man, kailang ipatuktok sa manok. Kaya aron kuno swerteon ilang manok inagsabong, huy, Ginoo ko, kadakong sayop o kadakong sala. Mauning ato ni siya itreat nga balaan kayo ng ustiyas kay tinuod ni nga lawas og dugo ni Kristo. Mo bitan ako mulabay mo dinhi na may tagitawag og tabernacle kaning tunga. Tabernacle ang tawag ana, anas tunga. Mo bitaw na nga kumulabay ta diri simbahan, mubaw ta or muluhod ta kay atong tratuhon ni balaan kay naa si Jesus dinhi. Ang uban ani kay mura maghimuog dao market ni, no? Labay-labay lang, murag wain hitabo. No? Kumulabay mo aning tunga ato bang munapita sa ato sa Porta Mayor, umabot mo aning napita, muluhod jud ta or mubaw. Pagpakita nga atong reverence nga naa si Jesus dinhi sa tunga. Amen? Amen. Karon mga igsuon, usahay mangutanang uban, Father, kamo mga pari ba? Palahubog jud mo no? Ug laog pud mo. Wala makurata man ta ani oy, mo tagi accuse ani no? Palahubog jud mo ug laog jud mo. Ngano pud madam? Ngano pud madam? O sige pangutana. Kay kamo ba? Ningon ba si Jesus nga ipadawat siya sa kanang iyang sapan og sa bino, lawas og dugo. Nganong kamo man pari maginom-inom ang bino? Nganong mamilabot manimbahay? Oh, ngano bitaw na no? Ngano bitaw na siya? Kapangutana mo ana no? Again mga igsuon, atong hinumduman nga kanang atong gidawat nga ustiya, no? Walay kuwang ana. Si Jesus na 100%. Si Jesus na way kuwang ana. No? Si Jesus na siya. No? Mo nang dita maingon nga nganong dili kompleto among nadawat Father kay ustiyas raw niya, way bino dili. Nadawat ninyo ang kinatibuk-an nga Jesus pinaagi sa ustiyas. Kinatibuk-an. No? Mo tan mga igsuon, laing pastoral reason ani nganong dili magpainom sa bino matag misa, actually pwede mo moinom. Ayan? Pwede mo moinom. Pero laing pastoral reason, sigundan ni siya nga rason, una, kanang usa ka botelya ng bino, mga worth 600 man siguro na, 500 to 600 ang presyo ang usa ka botelya ana. Nya kapainom mo tanan, naray bay uban ani, di kay usa ka botelya. Wala, ganun sao naman ta ani. Kanyang ihog kay 20, huy, Ginoo ko, no? Kuwara na siya, no? Segunda rason na siya, no? Lain pod ang hygiene, no? Hygiene ba kay usa ka chalice kita tanan mag lips to lips ani nga to ang baso, ang chalice, no? Lain kaayo. Mo na siya nga ang kinatibuk-an na nato tong dawat diha pinaagi sa ustiya. Amen? Amen. Karon mga igsuon, ato yung mga igsuon nga naay mga milagro pod nga nahitabuan ni. O nay mga milagro nga kaning ustiya nahimong siyang kanang lawas og dugo ni Kristo, no? Pero sa dili pa nako ipakita ang sa screen, atong hinumduman nga mituo ta nga naa si Jesus aning ustiya og sa bino, panahon sa consecration, panahon sa misa, tungod kay si Jesus mismo ang nagsulti, no? Again, mutuo ta nga si Jesus naa aning Eucharistia, naa aning pan ug ang bino panahon sa consecration, tungod kay si Jesus mismo ang nagsulti. Now, natay mga
natay ipakita una sa screen nato ang unang kanang mga milagro nga nahitabo. Una, kana siya nga milagro, no? Nahitabo na dito sa Lanciano, Italy. Kana siya nga picture, Lanciano, Italy. Usa ka pari siya nga samtang nagbayaw siya, nag-isa siya, nagduha-duha yun siya, tinuod bag yun ni nga lawas og dugo ni Kristo ha. Tinuod ba ka ni nga lawas ni Kristo na akong gigunitan. Karon, sa may nahitabo, ming dugo. Nagdugo na siya, ustiyas na. Ming dugo siya. Karon, gibuhat ng investigation. O nakitaan nga tinuod yun siya nga dugo. No, kay ba mo unsay type sa dugo? Gitest man na siya. Type AB. Kanya kay ba mo unsay dugo ni Jesus? Type AB. Ikaduha. Apay ikaduha ni? Kana siya, nahitabo na siya dito sa Buenos Aires, Argentina. No? Kasi namin nakadto, no? Argentina. Usa na siya ka-consecrated host katong nabalaan na ba? Karon, nakita na siya nga gilabay. Karon gilabay man. So ang gibuhat adto, nagkuha sila og kanang ipahilis bitaw siya, gibutang siya og kanang sudlanan aron hilison. Karon kay pagbutang karon hilison kay migdugo man siya. Migdugo siya. Mao na ang dagway. Mao na si ang dagway. Again mga igsuon, kani mga nakita ninyo karon nga milagro sa Eucharistia, nituota nga na si Jesus ani, dili tungod ani. Nituota tungod kay si Jesus mismo ang nagsulti nga siya, no? Si dawaton to siya diha sa pan, no? Mga igsuon ko na ni Kristo sa katapusan inag mga lawata unsa may itubag kana mosulti bitaw ang lawas ni Kristo, unsa may inyong itubag? Amen. Amen, no? Karon, unsa may meaning anang amen? Bitaw no? Unsa may meaning anang amen? Oh, ang meaning anang amen mga igsuon dili na salamat ha. Salamat, no? Ay magimay to salamat, amen. Sure diha oy dili na salamat. Ang meaning anang amen, yes, I agree. O oo, mituo ko. Mo bitaw na nga ang lawas ni Kristo, amen. Oo ni tuo ko, oo ni uyon ko nga kini lawas ni Kristo. Ba? Ano siya meaning ana? Na mga igsuon sa katapusan pa. Karong kapistahan o solemnidad, gipahinumduman gyud ta nga ang tung dawaton nga ostiya diri sa simbahan matag misa mahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Amen. Amen. Palihog tindog. Kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios. Ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak di binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita uban sa hingpit nga pagsalig sa Dios nga atong amahan. Tungod kay iya kitang gipili nga iyang mga kabahin sa kinabuhi nga naluwas gumikan sa dugo sa iyang anak.
Sa matag pangliya moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, nga ilang ikahatag ngadto sa mga katawhan, dili lamang ang pan sa Eukaristiya, kundili ang pulong sa Dios, kundili usab ang pan nga ilang pagpangalagad. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nasod nga adunay sobrang mga pagkaon ug kapanghuhaan nga ilang iapil isip ilang tahas sa pagpaambit ngadto sa mga adunay kakulangan ug pagtabang kanila sa pagpalipang sa katawhan ug ekonomikanhong kaugmaran. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga simbahan nga Kristohanon, nga moabot ang kahigayunan, nga magkahiusad sila diha sa usa ka talad sa Ginoo. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan nga ang Eukaristiya mahimong tuburan sa atong kakayahan, kahiusahan ug kasibot sa pagtukod sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga sumusunod ni Kristo, nga nag-una kanato ngadto sa laing kinabuhi, nga sila nga kanhi miambit sa lawas ni Kristo sa ilang pagkalawat, ana unta sa hingpit nga pagsagop sa kabilin nga kalinawng dayon. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoong Dios, pakigsuod ka namo, ipadayon ang pag-alima kanamo uban sa balaang lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesus aron makab-ot namo ang kinabuhing walay katapusan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog lingkod. We come to you to offer these gifts. With humble hearts we bring these gifts to you. We offer you our words. We offer you our deeds. We bring to you our lives and all we have. These are just our worship, Lord, may all of this be redeemed. We call our needs to you, together give you thanks for giving us our lives and all we have. We bring to you this bread and wine. We give you our weary and Palihog tindog. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon nining mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mao ang matuod nga tunhay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad ni iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan ug gitudloan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang hanumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa mapanon sa mga anghel sa langit magasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o paggabanhaw ni Kristo. Naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Leonardo among obispo emerito, sa tanang mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kaming tanan, imo kami ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa tong paginig sa unay. Peace be with you. Peace. Sa Diyos nga nagawag sa mga sala sa kalimutan. Maluloy ka, sa Diyos nga nagawag sa mga sala sa kalimutan. Atagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
nothing more I want than to be in your arms, loving warm, knowing that you will always be there. Where I see your refuge, oh Lord.
Palihog tindog. Magampo kita. Himua o Ginoo, nga matugob kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadios, nga gilarawan sa among pagkalawat karon, sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod sa makarayot alang sa mga pulong pasalamat ug mga pahinumdom. Una, papasalamaton kita nga nahimong successful ang atong gibuhat nga Flores de Mayo. Atong pasalamatan ang atong ang call o gitawag ito Confraternity of Our Lady of Lourdes nga maog gyud nanguna or nagpahigayon sa tanang kalihukan ni Flores de Mayo hangtod sa pagtak-op niini. Ikaduha, sa gi-announce na sa miaging Domingo, gipahimduman ta mo nga magbinantayon sa atong mga butang tama sa atong pitaka, sa atong mga cellphone ug uban pang mga bililhon nga mga butang sulod ining katedral. Tungod kay namatikdan nga adunay mga reklamo nga nawad-an sila og mga butang. Samtang sila nagampo o mitambong sa Santos nga Misa dinhi sa katedral. Kini nga pahimangno dili lamang kutob sa sulod sa katedral. Gitaho usab nga adunay mga nawad-an og kwarta sa ilang mga giparada nga mga sakyanan sa atong parking lot sa gawas. Tinuon aduna na kitay nasikop nga 14 anyos nga bata nga maoy 14 anyos nga bata nga maoy tig panguha sa mga kwarta o gamit sa mga bao-bao. Ato na kining gitugian sa itong kapulisan alang sa pamaagi nga pagahimuon sa usa ka minor de edad nga nakahimo sa pagsupak sa balaod. Kining mga pangawat nga nahitabo diri sa itong sulod sa katedral, ato na usab kini gipahibalo sa itong lokal nga panggamhanan o sa itong mga kapulisan. Apan magpadayon gyapon kita sa pagkamabinantayon kay aduna gihapoy hulga sa tong palibot. Ikatulo, karong maabot Hunyo 15, Lunes, hangtod 17, pagahimuon sa tanang mga kaparian nga sakop sa Diocese sa Tagbilaran ang tinuig nga study days. Kini nga kalihukan gimugna aron aduna kanunay nga pagtuon o updating ang mga kaparian alang sa pagpalambo sa kahibalo sa mga butang nga makabaton pag-ayo sa mas maalamon o pagpangalagad sa Dios o sa katawhan. Busa atong iampo atong mga kaparian nga mubuhat niining study days. Mga igsuon, atong pasalamatan karon atong mga liturgical ministers. Kauban ng atong mga sakristan, ang choir nga mao ang Arturas Vocal Ensemble, ang atong mass offerer nga mao ang Children of God the Father, ang ang mga PYM, o kanatong tanan nga misimba karon dinhi og sa online. Atong hatagan o makusog nga pakpak ang matag usa kanato. Alang sa nagsaulog silang birthday o wedding anniversary, mahimo kamong mudong diri sa tubangan human sa atong Santos nga Misa para sa inilain nga panalangin. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Mayong gabi kanatong tanan. Ngayong gabi
Sa ngalan sa Mahal